Tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Mga igsuon, karong adlaw gisaulog sa atong simbahan labi na dinhi sa Archdiocese sa Sugbo ang pista ni San Roque. Kaila mong San Roque? Happy pistas mga devote ni San Roque. Ni Abaron present ba? Wa man di ay. Muna, si San Roque naila sa iyang pagkabalaan tungod sa iyang pag-alagad sa mga kabos o sa mga masakiton hangtod na siya nasakit o namatay sa iyang sakit. Nagpabilin siyang maalagaron o gibiyaan niya ang tanang kalibutanong mga bahandi tungod og alang sa Ginoo. Hinaut-unta ng atong mga katawhan, labi ng atong mga leaders sa gobyerno o sa simbahan, makasunod sa panig-ingnan ni San Roque. Ato sa niyampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit ani mga slots alang sa atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa ilang mga grasyang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga nagtudlo ka kanamo nga ang mga sugo sa langit natingob diha sa paghigugma kanimo o paghigugma sa among isig katawo, himoa nga matipon kami sa mga gipanalanginan dinha sa imong gingharian, pinaagi sa pagbansay namo sa mga buhat sa kaluoy diha sa pag-awat namo sa panig-ingnan ni San Roque. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Josue. Mipadayon si Josue pag-ingon ngadto sa tanang katawhan sa Israel. Busa simbaha karon ang Ginoo ug pagmatinud-anon kamo sa pag-alagad kaniya. Kalimti ang mga Dios nga gisimba sa iyong mga katigulangan dito sa Mesopotamia o sa Ehipto ug pag-alagad kamo sa Dios.
Kun dili kamo andam pag-alagad sa Ginoo, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaran ninyo. Ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan dito sa Mesopotamia, o ang mga Dios ba sa mga Amorihanon dinhi sa yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apanaalang kanako og sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Ang mga tao mitubag, dili gayud kami mobiya sa Ginoo, nimo alagad sa laing Dios. Ang Ginoo nga atong Dios nagluwas sa atong mga katigulangan ug kanato sa kaulipnan sa Ehipto, ug nakita nato ang dakong mga butang nga gibuhat niya. Gilikay kita niya sa kadautan, bisan diin kita paingon taliwala sa tanang kanasuran nga atong giagian. Sa atong pagdasdas, giabog sa Ginoo ang katawhan, ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa kayutaan. Busa mag-alagad usab kami sa Ginoo, kay siya amo mang Dios. Giingna ni Josue ang katawhan, dili kamo makaalagad sa Ginoo, kay Dios siya nga balaan, ug dili upasaylo sa inyong mga sala. Dili siya motugot nga adunay kaatbang. Kung mobiya kamo sa Ginoo ug moalagad sa laing mga Dios, kaligutgutan gayud kamo niya ug kastiguhon. Iya kamong laglagon bisan kun kaniadto gikaluy-an kamo niya. Mitubag ang katawhan, mualagad kami sa Ginoo. Busa mingon si Josue, kamong tanan mismo mo ay mga saksi sa inyong hukom sa pag-alagad sa Ginoo. Og mitubag sila kaniya, oo. Kun mao kana matud ni Josue, isalikway ninyo ang inyong mga Diyos, ug isaad nga ang Ginoo, ang Dios sa Israel, maulamay inyong alagaran. Mitubag sila kaniya, alagaran namo ang Ginoo nga atong Dios, ug tumano namo ang iyang mga sugo. Busa niya tong adlaw, naghimo si Josue og kasabutan alang sa katawhan sa Israel didto sa Sikem, ug gihatagan niya sila og mga balaod ug mga tulumanon. Ang maong mga sugo gisulat ni Josue diha sa basahon sa mga balaod sa Dios. Unya nagkuha siya dakong bato ug gipahimutang kini niya sa ilalom sa kahoy tugas didto sa balaang dapit sa Ginoo. Giingnan niya ang katawhan sa Israel. Kining batuha atong saksi, kay nakadungog man kini sa gisulti sa Ginoo kanato. Kini magpahinumdom kaninyo sa dili gayud pagsupil sa Ginoo. Tapos niini, gipapauli ni Josue ang katawhan ngadto sa tasatagsa nila kapanimalay. Unya namatay ang alagad sa Ginoo nga si Josue, anak ni Nun. Namatay siya sa panuigon nga usa ka gatos ug napulo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaw ang akong kabiling, O Ginoo. Ikaw ang akong kabiling, O Ginoo. Bantay ako, Dios, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo,
ikaw ang akong Ginoo. Gawas kanimo, wala ko'y kaayuhan. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw mao ang naglig-on sa akong palad. Ikaw ang akong kahiling, O Ginoo. Daigon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabion, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kunana siya sa akong tuo, kamot wala ako'y kabalakan. Ikaw ang akong kahiling, O Ginoo. Tudloan mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bugos nga kalipay diha sa imong atubangan. Sa mga kalipayan diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang akong kahiling, O Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Lamdag ka, O Ginoo, sa gilaktan ko. Ang tulong mo ang iwan sa dalan ko. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Hesus aron iyang itapion kanila ang iyang kamot ug magampo alang kanila, apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus miingon, "Paaria kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni, kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila." Ug iyang gitapion kanila ang iyang kamot ug unya milakaw siya.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Way laing tumong sa atong pagsigig simba, ang atong pagdebosyon, usaragi tumong unsa man nga maadto tas langit. Lingiyay mong tupad na gusto kang malangit. Pangutan ako no. Nya dili gani siya mulingi sa ato pa gusto na siyang maimpierno. Mao man ginay tumong nganong ni ata dinhi simba, mo serve, nagpari, lektor, sakristan, choir, magmadre. Wa gilaing tumong aron ta malangit. Kay nga naman unsa man di ay tuas langit mga igsoon. Unsa may tuwa didto? Kalipay nga way katapusan. Wala nagibisan gamay nga kasakit didto sa langit. Mao nang ganahan kita kay ang tao manggod matud pas mga philosophers ang inherent longing sa tao mao gyud ang happiness. Happy tanan natong buhaton o dili gid happy tanan gid natong buhaton para gyud malipay ta. Mao na langit say atong pangitaon kay gusto man tang malipay. Ang pangutana unsaon pag-adtos langit nga kanang siguro gyud kayo. Kinsa dinhi ang siguro nagyong malangit tasang kamot. Wa sad mo kiba. Mao na unsaon man aron siguro gitang makaadtog langit. Matod pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, paariya kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. So ang siguro day kayo makapalangit nato kung maparihas na ta sa usa ka gamayng bata. Tutok pa muna ko. In short, ang langit di ay, ang tag-iyag is langit, mao ang gamayng bata. Ang bata. O kadtong sama sa gamayng bata. Yeah. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na gusto ka mahimong gamayng bata. Matan ako no. Pangutan ba? Ang ato ra bang kinaiya, ang kanang gamayng bata mao gidayoy atong tamayon mo na dire pagdas mga ginikanan padung ni Hesus sa gamayng bata agi kasabaan dayon. Sabaan niya, samok ba ninyo daan na mga bata. Mga bata mo na atong kanunay kusion, hapakon, yaw-yawan, bisag unsa nila itong panghingan, tapulan, gahigo, badlongon, way buot, amaw, buang, tunto, dakog kaon, bugo, animal. Bisag unsa nila itong panghingan, nya maora ba din ay tag-iyas langit? So matag higayon nga atong tamayon ang gamayng bata, gisalikway nato ang langit. Matag higayon nga kasab-an nato ang gamayng bata, gisalikway nato ang langit. Ug matag higayon nga kita di na gusto og bata, atong gisalikway ang langit. Kanang magsigi ka gamit ana mga pills, mga kondom, magpalaygit, kanang ayudi, labi na ginang abortion, imo nang gisalikway ang langit. Yeah. Lain na sang lingi. Ang di mo lingi, nagsalikway sa langit. Ing na gusto pa kag bata. Ing na ko no, na gusto pa kag bata. Daghan kaayo karon mga batan-on ana siging himo anang tinukhangay sex to the max
pero di gusto bata. Magminyo ang naas utok usa ra gyud bata, duha ra gyud bata. May pakay mo sulti, amo man usang gi-control father, di man usa mi gusto magka-baby. Nakaon sa man inyong gibuhat, giunsa man ninyo pagbuhat, ug di mo gusto magka-baby, nahasubay ka na sa gustos Ginoo o kamo ray gusto-gusto ana. Ana, pangutan na. Kusog kita mo sa likway bata. So ang nindot di ay karon, mangandoy tag bata, hastang pari mangandoy bata, madre mangandoy bata. Ana, nya unsa man pagpangandoy na mong bata, kaming madre ug pare, higugmao namo ang bata og mosunod mis kinaiyas bata. Ug unsa may kinaiyas bata? Una, way malisya ang huna-huna. Way mga biases ang huna-huna sa usa ka bata. Limpyo ang huna-huna. Gilingay mo tupad na limpyo pa na imong huna-huna. Wa kay daghang gidumtan, wa kay daghan dihang gisigihag ingon animal ay animal. Kusog ra ba kay tana? Kakita lang tagtao nga nahubog. Ang ato dayong inga-anggaan na niya ikakitat niya nasa palahubog ay. Kakita lang kag tao nga nang libak, nakadungog kang nang libak na nimo, ikakita nimo sunod na nasa ning libak kiray. Hugaw na kag huna-huna na nakay mga prejudices sa in English kana bang gihusgahan na nimong tao ba? Ana. Mao na ang kuyaw pag yun, moingon pag yun, anya nasa ning animal Di ba mga tao, animal ra ba? Muna mga igsuon, ang kalimpyos bata atong sundon. O kung saan na ito pagsunod, sama ni San Roque, sama ni Josue sa unang pagbasa, ang pulong, ang sugo sa Ginoo maogi sundon. Gipahunat ni Josue ang mga tao mo, sunod ba mo sa Ginoo? Sige sa silagsanong sundo na mo ang Ginoo. Si San Roque misunod sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, biyai ang tanan, biyai gyud ang tanan. O, nagibiyaan niya tanan. Bilahin na sang lingi, be. Ang di mo lingi, wa mo sunod sa pulong sa Ginoo. Ing na mo biya na kas tanan. Pangutan na, ing na mo biya na ka. Biya na. Mao bitaw na nga daghan kayo magpatambag nako, padre, tabangi in taon ko, padre, ngano man, tungod kay masakiton ko karon, iampo taon ko, padre, nga maayo ko, nako dili ka gustong mubiya aning kinabuhi, ay simba ko, padre, bata pa in taon ko, padre. Ano na, ako gani din sige ko hangyo, lingkurin ninyo ang unang atubangan nga lingkurana, na wag ni lingko diri lapita, diri napugos lang sad sila. Nanong man mo mulingkod anang unang atubangan, di ka na lingkuranan sa tubangan. Kamong taga diha, wa man ginilingkod, nagibutangan ko naman nagnilir diha. Nanong wa mo mulingkod? Tingali. Gusto lang mo nga mutago. Hoy, uwaw kayo, natas tubangan, uwaw kayo. Ikay nagpili sa imong gusto. Ang gusto sa Ginoo, biyain ang imong gusto. Deny yourself. Selfish ra ka ika. Self-centered ra ka ika. Si San Roque dili ingon ana, si Josue dili ingon ana, ang mga santos dili ingon ana, si Maria dili ingon ana. Muna sa sunod, puhon o buhi pa mo diha dapita. Lingkurin na diyang atubangan, muna una haglingkod. Nasa uban diya, di mo lingkod. Katungo pa na ito butang igniler, di mo lingkod kay sakit ang tuhod, inigluhod, ikonsekresyon. Ni anang gamay kaing kasakit, pagluhod anang sinaw kaing marble. Di ka kahimo? Samot na yung ilansang ka sa krus. Samot na yung hubuan ka, o niya igaid ka sa ligi niya, latiguhon. Di juga kaagwanta na. Samot na yung masakit kasamang San Roque, nga way ayo-ayo, niya ang iro na lang mao'y naghatag niya pagkaon,
ug naa ka ng sitwasyon na samot na gyud kang baliban. Baliban ni ganang luhod anang marble kasinaw ana nya kadiyot pag yung kaistanan, labi nagpaspasos pari ang pagkonsekret, kadiyot raman na mahuman. Nya hadlok na kaana. Nya magbrunda-brunda dayon. Unsa may meaning anang brunda? Unsa may meaning anang brunda? Tabon lagi. Unsa may meaning ana? Nga dili na ang akong kabubuton, wala na ko'y dungog. Magpaubos ko, musunod ko sa Ginoo. Musunod ko sa kabubutos Ginoo. Di na ko magbuot-buot, tabunan ko ning akong ulo. Kanang ulo ba? Mao man ni ang atong authority. Tabunan na ginani mo pasabot, wa na kay authority. Mao bitaw na inig kasal ang ulos babae mo tabunan. Ngano man kay sa pamilya ang maghimog desisyon ang bana. Mo na ang bana inibutang sa bilo dili tabunan ang kay siya maoy tighimog desisyon. Pero ang mga asawa kasagaran mo'y tighimog desisyon kasab-an pang bana. Mga buangon mo. Mo nang perti na hinoong gubutas pamilya. Kay ang bana masuko man sa hinoon, mo adto na lang hinoon sa silingan. Wa daghang kita ba wa masabti. Karon kinsa ninyo dinhi ang mosunod sa usa ka gamayng bata tasang kamot. Ang di mo pataas automatic impierno ha. Thank you. Congratulations 100%. Kinsa ninyo dinhi karong adlaw mo palit yung slot tasang kamot. Slot ba slot? Ngano wa na mo nakaabot og 1/4. Kay nisogo na sa kag-ingon, ayaw pa ni Roy, gamay ra niya akong kwarta na. 100 pesos raman atong slot. 100 pesos. Di gyud kakahatag ana karong adlaw. Naaman kay 100 diha. Uy, ipalit man ni akong tambal. Hay may mas importante, ang slot o ang tambal? Ambot lang ninyo. Kamoy hukuman na. Depende na sa imong priority. Ang slot imo ng tabang o imo ng donasyon para sa simbahan, para sa naatay grace para ni sa simbahan sa iyang pagtukod sa kumbinto dito sa San Vicente Ferrer Parish. Nga pa mahumagbayad. Ang kanisang atong PPSC para sa ni sa simbahan dinhi sa parokya ni Santiago Apostol dinis Compostela para nining atong ongoing nga mga repairs. Gabi ay perting kusugas uwan, nagbaha na sa ditong kusina o ang sala o uban pang lugar kay perting tua. Mao na ang una atong buhaton karon ighuman aning atong budiga-budiga diri para mahabwa na dihang mga na nagpunsisok diha nga mga wa kayo dili angayan diha. Ato nang repiron o sa mga atop. Yan na siningon ako padir ay nalang nagrepira ang atop kay huyang na kaning beam ani malusno ra gyapon ni padir. Nako nya magtukod tag bag-o o magimo mo palit og slot. Asa mamini mo pahigdaon. Ug di na repiron magtukod tag bag-o. Lisod magitag pa-repair aning atong bangko kay hinay kay halin ang slot. Magila-sila sila. May pala na, gamay ra naggastong atong repiron. Ako, heman ani ang beam nga, kuhan sa kani pa der. Kani, kuyaw kanig malusno. Anad ba may anas bukid god? Kanabit ang imong bahay nga maghiyak-hiyak na. Ako, ha, de may guod. Paslak na dito. Gitawag nagtuko. Tuko ba? Tukhan. Ato lang ang tukhan di. Aron dili na malusno. Tag malus no, ari naman gyapon paduong siyota. Yang ako rabang kwarto mo gitudlo kana pa dire kana. Mag-uyong-uyong na pa dire, kuyaw kay na malus no. Tanong ako tungod man sa akong higdaan. Sige lang. Pero ayohon sa natong atop oy kay Dios magsigig to looy kistanan. Mo na pamalit mog slot. Ang simbahan usara na siningon ako padir unfair man na nga magsige mig palit anang grace. Kay para man na ibayad ngadto sa imong utang dito sa
pagtukod sa San Vicente, unfair na sa Compostela nga mobaya dito sa San Vicente. Sakto ba dili? Kusga. Bot lang ninyo. Dili. Nga naman, ang simbahan usaraman kalawas ni Kristo ang simbahan. Sa ato padiay ko ng akong tuong kamot mutambal sa samad sa ako. Ay man akong tuod ara. Akong tuong kamot mutambal sa samad sa akong uwang kamot. Unfair day na. Kinahanglan ang ako ra yung uwang kamot may magtambal-tambal niya. Dili na lang gini maning kamot og kuha og tambal para ihid-hid diri. Imo na kay imo man ang samad. Ningon si Kristo usara ang simbahan. Matud pang San Pablo, ang lawas ni Kristo o ang simbahan murag lawas ni Kristo nga adunay daghang bahin. Mao bitaw nga sa didto pa ko sa San Vicente Liloan, nagproject ta didto pero nitabang sa tasalaing mga parokya o sa mga panginahanglanon sa Archdiocese, even outside sa atong Archdiocese. Naka-raise ta dito 346 million sa akong 6 years na pag-atiman dito. Mga 20% or 15% ra ang na-contribute sa Tagaliluan yun. Niining 346 million. Ang mga 80 to 85% nagikan sa lain-laing katauhan sa tibuok kalibutan. Gitawag na kong online parishioners, apil pang taga Compostela adtong panahona. Kamoy akong online parishioners nitabang sa moog hatag didto. Nya kaning ako mga online parishioners, kamong ako mga online parishioners, gasunod man lang gyapon mo nako karon ug nagsunod pa mo. Nya ang taga Liloan, San Vicente Liloan nga parokya, sa una ako silang territorial parishioners. Karon online parishioners na sad nako sila. Kamo sa una dinhi sa Compostela, ako sad mong online parishioners. Ambot og gidimalas ba mo or naswertihan ba mo, nahimo na tamorong territorial parishioners. Kung mo contribute ang tanan ining akong slat-slat, kamong tanan nga mo contribute ani, gamito ni nato para sa simbahan. Why alkansi, why unfair, kay usara ang simbahan. Gani sa atong profession of faith, unsa may ito gisulti, nagatuo ako sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Usa. Wa mingon mituo ko sa 50 kabuok simbahan. Usara. One holy Catholic Apostolic Church. No na siya. So kinsa ninyo dihay mingon unfair nga nagdadako dinhi og utang gikan sa San Vicente, di ayo nagtuhoy. Impernohono na kay wa na sa kailakin sa si Kristo. Sunan ka atong didto pata sa San Vicente, kamong taga San Vicente, pinangga magid tayo tamo. Unsay atong gibuhat diha, mag-raise tag funds, gitabang nato sa pagtukod sa Kapilinya di Fatima, mga 45 million atong na-raise. Nag-thanksgiving ang Archdiocese sa Sugbo para sa pagka-venerable ni Chupilo Kamomot, Santosono nato nga obispo. Nag-thanksgiving, nag-raise at atong funds, mga 7 million ang atong na-raise para ato. Di man to sa San Vicente. Naghimo og National Retreat of Priests. Di sa gyapon to ato Archdiocesan sa to, naka-raise po ta atong mga 7 million. Kitay gipatabang. Sa magilabot na to atong anaraman sa San Vicente. Pero tungod kay ang simbahan o saraman, magtinabangay ta. Kining akong slat-slat para ni natong tanan. Pero unsaon man pagpalit og slat? Unsaon man? Kay sakyan ra basanis mga scammers. Unsaon pagpalit? Una, dinhi mo palit sa Compostela Parish. Anha mo sa tong opisina palit or diha anang ikasandi ugma anha dias gawas ay naay mga lamisa diha para sa slot diha mo palit aron di masaad sa scammer. Ug adto mo sa San Vicente nga parokya kada Domingo ananghid na kus pari didto kada Domingo do na say mamaligyag slot didto para gyapon sa grace didto mo palit.
Nya, ayaw mo palit og slot dito sa opisina sa San Vicente Ferrer Parish. Nga naman, kaya ang inyong ibutang sa opisina para na sa project nila dito sa San Vicente Ferrer Parish na i-initiate sa bagong pare. Kining bayrono nato nga 70 million nga karon nahimo ng 66 million na lang ni us-us na dili na ni tulubagon sa pare nga na-assign sa San Vicente Ferrer Parish. Ako ning tulubagon, ato ning tulubagon, kamong gusto mo suporta nako. Lingay mong tupad. Na klaro na? Na klaro? Kung kamo mo suporta sa akong pagkapari o sa akong ministry dinhi sa parokya sa Santiago de Compostela, suportahin ninyo akong tanang slots. O kamo sang taga San Vicente o dili taga San Vicente, kamong nakatagamtam sa tabang nako, kamong mga devote sa Kapilinya di Fatima, kamong mga parokya nga natabangan nato, taga Garing, taga Lawaan, taga Manghilaw, taga San Fernando Ray proper, ato ning pamuyboyon, adi bitay wa kong mamuyboy. Kanang ato ning paghisgutan kay basi gatuo mo nga gap-concentrate ra gid ta, gaiyahay ra gid ta. Daghan tag mga parokyang ipangtabangan, apil pas taga Masbate, taga Leyte, taga Mindanao, taga Capiz, daghan tag ipangtabangan nga mga parokya. Hala, palit mog slot. Kay padayon tang mutabang sa simbahan, dili kay mag-iyahay. Pero ang atong paagi dinhi, slot. Naa gani mag-raise og funds para kunuhay ibayad aning atong mga obligasyon, pero dili pinaagig slot, ayaw mo hatag ana, ilasad ng fundraising. Ayaw nag i-connect na rin ako. Kay nga akong style, slot ra gid ni. Nabitay niingon ako, Father, na ako'y kailang dakong kompanya. Mudunit sila sa imong project, pero ila lang ipa-announce ang ilang kompanya. Nako dili ko. Ipalit lang nag-slot. So, anugon kayo ni Father. Dako ra ba kayo ni? Nako ipalit og slot. Siya unya, nako di nako i-announce. Slot ra. O magpa-announce na siya, ay nalang nagpapalit ta eh. Watay announcement dinhi o kinsayngan, slot ra. Kaya nga naman, gustos Ginoo, unsay ihatag sa atong tuong kamot, dili mahibaw-an sa wang kamot. Pero ato nang gi-record tanan. Kadtong interesado o nagduda, pwede ninyo i-trace sa atong record, kaya naman tayo accounting records. Kuhaon gyapon ang inyongan, ang donors, pero inig resulta diri, inig announce, why ngan, why publicity. Mao nay atong style. For 6 years, it has been very effective, and until I end my active ministry sa pagkapari, ako ng padayonon. O kadtong mga mahigugmaong muhatag, mas malipay gina sila muhatag na dili i-announce ang ilangan. So sunda kining atong mga official na pamaagis paghatag og slot. Kung dili mo kaanhi dinis Compostela, i-deposito nining atong bank accounts, tanawa dinis atong screen, o kaha ipadala sa atong GCash. Pero ang akong GCash karon close pa, next month pa ni ma-open sad. Or ipadala sa kwarta padala ngani sa atong mga official contact persons. Ayaw sa mong basta-basta sa akungan o kaha sa laing mga ngan na atong gipakita karon sa atong screen. Mga igsoon, mao ni ang paagi, mga paagi aron mahimot ang sama sa gamayng bata, sama ni San Roque o ginaot unta tinuod ni natong mapuy-an. Manindog ta. Mga igsoon, sa pangaman ni San Roque, malaumon kitang muduol sa atong mahigugmaong Dios ug moingon kaniya, Ginoo, giyahi kami kanunay. Ginoo, giyahi kami kanunay. Nga isip simbahan, mulantaw kita sa unahan ngadto sa kabanhawan nga gisaad sa atong Ginoo,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami kanunay. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, mamahimong instrumento sa kalinaw, tali sa mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami kanunay. Nga ang mga Kristohanon, makakaplag og kahiusahan alirong kang Maria, ang ubos nga sulugoon, nga gibayaw ngadto sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami kanunay. Nga ang mga masakiton, makakitag paglaom diha sa himaya nga naangkon ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami kanunay. Nga siya langdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami kanunay. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami kanunay. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami kanunay. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw uban kang Kristo, aron magsadya sila uban sa atong mahal nga inahan ug sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami kanunay. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pagampo nga mapaubsanong gituboy namo nga nahat kanimo sa pangama ni San Roque, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagdaygon ka Diyos, Amahang langit nun, ninggasan namong mga masalaypon, ang panugbino ngabot sa yuta, ginamasakamon sa tao. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa imong katawhan, itugot nga kami nga naghandom sa mga buhat sa dakong kaluoy sa imong anak, malig-on sa paghigugma kanimo og sa isig katawo, pinaagi sa panag-ingnan ni San Roque og sa imong mga santos. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manawsab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matan. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagapalambo sa imong simbahan pinaagi sa gahom nga kanunay bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos, ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma. Ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nilang panigingnan ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya. Ug busa uban sa mga anghel ug sa tanang mga santos nagasangyaw kami sa himaya
Duyog nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan, daygon ang gaani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Roque, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga sa mga langit, pagdaygon ang imong
ihatag ka namo karon adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugya sa pagkulang hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magkalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giula aron ka maluwas, kalapasan kadaugan sa tawo gipapas, pasay lugugma ihatag sa Diyos.
sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatia, kanunay maghari siya. Hinaut Ginoo imong pamatiyon. Mag-ampo kita. Itugot Ginoo nga kaming nangabuhong sa santos nga pagkalawat makasunod sa mga panigingnan ni San Roque nga nag-alagad kanimo pinaagi sa inanak nga paghigugma ug nagbuhat og mga kaayuhan sa imong katawhan pinaagi sa daghang mga buhat sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kon sama ni San Roque, biyaan gid nato ang tanan, nya sundo nato ang sugo sa Ginoo. Salamat sa nibiya sa tanan ug nituman sa sugo sa Ginoo nga mamalit yung slot. Ang atong grace nga slot, ang atong halin iabot nag 38,705 ka slots. Naapay 661,295 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Nga doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 131 na sad ang atong nadawat ka challenges. Nya katong atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para sa ato karong mga ongoing nga mga gibuhat dinhi, mga repairs o construction, nahalina na ta og 768 ka slots, naapay 99,232 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Nya kay 162 years naman ning atong parokya, natay 162 slot challenge na tag 16,200. Wala pay ni palit. Nya atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Nya padayon mog support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod, mga 262,000 ka subscribers na ta karon. Nya padayon lang mo view, like, share ug subscribe every day aron makapalambo tag padayon sa atong mga pagpaambit sa pulong sa Ginoo o makadawat sa tagamay share sa income para sa ato sa ning mga charitable expenditures. Usbo na ako pagpahibalosad na ay mga 75 na ka lubong dito sa atong menteryo nga due na siya habwaon. So kamong nagpalubong dito sa 2019 o 2020, coordinate na sa atong opisina para sa paghabwa sa inyong mga minahal sa kinabuhi sa ilang mga remains. O di na ninyo atimanon, end of this month, amo na ng habwaon o ibutang nato sa common nga butanganan without your presence na. So ay mahayay ha. Ato din mo sa atong opisina aron ma-arrange ang paghabwa. Salamat. Manindog ta. Pista maron ni San Roque, na atay mga devotees ni San Roque nga nag-andam kuno sila painit. Ambot og unsang painit ta ibuwad ba mo sa init sa gawas basta naa kuno diha sa gawas. So painit, init naman sa gawas. So madadara na tanawa lang niya didto. Ay mo pag-ilog ha kay tiwasono na rabasan mo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayonon nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma
kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kung naadihay nag-birthday o nag-wedding anniversary nga present ang duha ka magtiayon, pwede mo diri mo pa-blessing sa atubangan. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipin kami sa mga